as we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Atong padayong iampo ang kalinaw o sulbaran sa problema sa tibuok kalibutan, ilabi na ning kagubot, gubat, o kining mga krisis. Ato sang iampo ang atong mga leaders sa mga nasod, labi na din his atong nasod, itong gobyerno, magkasinabtanay unta sila o magpatalinghog sa kahimtang sa natong mga kabos na nagkinahanglan sa ilang pag-atiman, dili sa ilang pag-abusar o kaha pagbaliwala sa atong mga panginahanglan. Ato sang iampo ang kalampusan sa pagsaulog sa pista sa atong mother parish diha sa proper Liloan. Nagpista alang sa patron nga si San Fernando El Rey. Modelo sa pagdumala, isip hari, nagdumala siya sa iyang ginsakupan uban sa Ginoo. Nahimo giyong balaan. Ang ato sa mga benefactors and donors, atong iampo, nga unta, magpadayon ang pagdawat nila sa mga grasyang ilang gikinahanglan, ilabi na ang kaluwasan sa lawas o sa kalag o kaayuhan sa ilang mga sakit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan. Sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa gatas nga lunsayng espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini, mutubo og maluwas kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, natilawan ninyo ang kaayos sa Ginoo. Panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus Kristo. Apan kamo mao ang piniling katawhan ang mga harianong pari ug ang balaang nasod.
Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo apan karon gikaluy-an na kamo. Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw niining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawasnong kailibgon nga kanunay nakig-away sa kalag. Pagbinuotan kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtutuo, aron kun kamo dauto nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gibuhat kita sa Ginoo, iyahagayod kita. Gibuhat kita sa Ginoo, iyahagayod kita. Awiting malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Gibuhat kita sa Ginoo, iyahagayod kita. Sa irinin yung ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato. Kita iyahagayod ang iyang lungsod. Ang panon nga iyang gidumala, gibuhat sa Ginoo, iyahagayod kita. Sulod nga mapasalamaton ang iyang mga ganghaan. Sulod kamo sa iyang mga kahawanan, uban sa pagdaig, pasalamati siya. Daiga ang iyang ngalan. Gibuhat kita sa iyahagayod kita. Aleluya, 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 aleluya.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot sila sa Jericho og sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an og sa dakong panon sa katawhan. May buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod og nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto maudi ay si Jesus nga taga Nazaret, nisinggit siya, "Jesus nga kaliwat ni David, kaluyi ako." Daghan ang mikasaba og mipahilom kaniya. Apan misamot hinoon siya pagsinggit, "Jesus, kaliwat ni David, kaluyi in town ako." Mihunong si Jesus ug miingon, "Tawga siya." Busa, gitawag nila siya, giingna nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Ug giwakli niya ang iyang kupo, milukso og miduol siya kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsay ipabuhat mo kanako?" Mitubag ang buta, "Magtutudlo, gusto unta ako nga makakita." Og giingnan siya ni Jesus, "Lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo." Diha-diha nakakita ang buta og mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pas atong tubag sa Salmo, unsa gito? Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayod kita. Ang Ginoo kon mubuhat na siya, matod pas mga philosophers og sa mga theologians, iyang iimprinta ang iyang presence diha sa iyang binuhat. Dili kuno ang Ginoo pareha og magbubuhat og mga butang sama anang sakyanan or kaning relo or bisan unsa mga kwintas, mga sinina nga inighuman og buhat, ila na nang ibaligya, ila na nang iabandon ang makapanag-iya ana maunay tag-iya. Pero ang tag-iya dili na kahibaw kinsa gyoy aktual nga nagbuhat. Sama ani akong relo, wa na ko kahibaw kinsa gyoy gabuhat ani. Kamo na hibaw mo kinsa gabuhat anang inyong sapatos. Pero kamo'y tag-iya ana. Oh, monay nakalahi si Ginoo kay kun siya'y magbuhat, iya nang ang kunon, iyang iimprinta ang iyang presensya. Lingi ay mong tupad. Ing namutuo ka nga binuhat ko si Ginoo. Ing nakono. Ana. Muna, kung kita, dili lang kita buta. Kung di lang kita buta ba, makita gina nato nga ang matag tao o matag butang sa kalibutan nga dili hinimo og tao sama aning mga tanom, tubig, yuta, kining adlaw, mga bituon, mga bukid, dagat. Makita gidunta nato nga naa diha ang presensya sa Ginoo. Nya kay naa man ang presensya sa Ginoo, ato sad nang ang atong pagpakigrelasyon ni ana og ang pag-atiman og ang paghandol mahimo sang Dios non. Pero kun di nato makita ang Ginoo, unsa may itong buhaton? Ato sa nang handolon sa wa gyoy
paghunahuna o respeto sa nagbuhat. Nanglitan, kanang imong buhok, motuo ba ka nga hinimo nas Ginoo? Nya, nananghid ka na imo nang usbon ang kolor. Nana, kanang imong kilay, motuo ka nga hinimo nas Ginoo? Nya, nananghid ka. Daghang kay nato nga nabuta, di ka kita ana. Kanang imong naong, kanang imong genital organ, uguban pa. Muna, kaning buta nga naglingkod sa dalan, si Bartimeo, bisag ang iyang physical eyes, buta, papan nakakita ang iyang kasing-kasing o ang iyang hunahuna sa presensya sa Ginoo diha ni Jesus. Gitawag niya si Jesus og anak ni David. Why nagtawag niya kayo ana? Kay gani, ga-question man ang mga scholars, mga Pharisees o scribes, mga high priest, nag-question, ikaw ba yun ang Mesiyas? Di ba ang Mesiyas anak man ni David? Sinagtuon pag ito sila, ang ilang mata, kumplito kayo, nagtuon yun. Pero, wa sila mutuo ni Jesus na anak ni David. Ang nituo, katuhin ang buta, nga wa magbasa. So ang una di ay timaan na kita mutuo nga binuhat as Ginoo, mao ang atong pagtuo. Kana bang mutuo ta nga naagi diha ang Ginoo? Nya unsa may atong angayng tuhuan matod pa sa unang pagbasa? Unsa may tuhuan nato? Ngon siya nga kita piniling katauhan sa Dios, mga pari nga hari, anong pari katauhan sa Dios? Kana bang mutuot ang connected tang tanan nga way usa nato nga murag lahi or way labot? Muna nga ang atorong simbahan nagpromote aning Synod of Synodality, matapos na nakarong tuiga. Mubati unta tang kauban tang tanan. Ang nahitabo ron, ang kasagaras mga tao nga nangabuta sa pagtuo o sa ilang espirituhanon nga kinabuhi, naggubat ang uban, ang urakot, kanang mamaligyag mga drugas, magsmuggling. Kaya ang ilarag yung kaugalingon, bahala na mo mabiktima mo diha, basta ang akong kaugalingon, siguro ang nakita sa taong tinuod nga buta, mao ang iyang kaugalingon, dili ang Ginoo. Ligilingay mong tupad, ing nanibati ka nga kauban ko sa inyong balay. Ing na ba? Kana bang may kainimong higda-higda, may kainimong ligid-ligid sa imong nindot nga higdaanan, nalimot ka ngang inyong silingan, wa gani hapit kaon, wa say kahigdaan, wa jud ka kahuna-huna na kanang imong nindot kaing mga kahimtang, ipaambit ka na dito sa inyong silingan. Imo na noon silang gilisod-lisod, imo na hinoon silang gisiradaan, silang agianan, imo pag yung kasabaan, nganlan pag yung mga kawatan. Ana, pero nalimot ka nga ikaw doon na kay obligasyon na mupakao niya, mutabang niya, mupahimog arang-arang higdaanan, o kaha atop kay 14 taong tuas ilang balay. Sige kag pamalit anang bag-ong mga gadgets, dagko kay imong TV, mura na nag imong bumbong TV na kadakon, porting dakua, pero ang inyong silingan wa gani plywood, bisag tulo na lang ka plywood ibutang sa bumbong aron mailisa ng tarpulin na gutay-gutay na o kanang trapal nga nangagisi na. Buta ka. Buta. Tutukan raw ako ninyo. Oh na, ako din eh. Sige, jud kong baligya aning slot.
Kay ang kaning ato mga slots nga gibaligya, dili lang ni nato gigamit dinhi sa atong simbahan. Ato sa ning gipisik-pisik ngadto sa uban nga nagkinahanglan, labi na gyud sa uyamot kay kinabuhi. Ana na siya. So kamong nipalit og slots, naigo na mo aning sulti ni San Pedro niingon, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag, kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluyaan na kamo sa Dios. Congratulations sa tanang namalit og slats. Atong pakpakan silang tanan. Yes. Nahimo na tang magtutukod sa simbahan. Namatod pa diri sa unang part sa ibabaw ato, panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Kini unta mo itong buhaton mga igsoon, labi na gitang kitang mga Katoliko, dili kay magsigitag lalis, sigig away. Kitang mga Kristiyanos lain-lain tag sikta, na ay Katoliko, na ay Protestante, unsa pa na diha, siging lalis ang ginagmay mga butang na di na kayo makatabang sa atong kahiusa. Ang ato untang paningkamutan, magkontesta unsao nato pagpakita, pagmantala ang kaayos Ginoo, labi na gyud kaning works of mercy, works of love. Kana unta siging lalis anang mga litra por litra, lalis anang unsa nang na ang mga pizza, mga stilan ginagmay kaing butang aron lang gyud ingnonta nga mga bright kaayo, maayo kaayong mustudy og history, memorize hapit tanang versikulos Biblia, pero ang gugma sa usag-usa nangawagtang na. Di ba? Way kalainan sa mga Pharisees and scribes panahon ni Jesus nga purti ginilang memorize hapit tanang balaod tanan nga gisuwat ni Moises, memorize gibaligtos pas ilang agtang sa ilang bukton, sa ilang mga bumbong, sa ilang pultahan, ilan ang gipamutang, pero pag-abot ni Jesus, ilang gisalikway si Jesus. Mas may pang buta kay nakaila pang Jesus. O kung sa may hitabos buta, sa hitabo, nakakita. Hige, linya imong tupad, ing na nakakita, nakanako. Kita, kanako. Kumusta ka ha ang atong mga politicians karon? Nakakita ka sila nato nga naglisod na ta? Nato mga politicians ba? Ngamoy ato mga leaders sa atong nasod. Kaming mga pari, mga obispo, hangtod nga to sa Santo Papa, nakakita ka ha mininyo? Sa inyong paminaw, nakakita mininyo? Sa inyong kalisod? Sa inyong panginahanglan? O ang kulikta ragyod mo yamong nakita? Kuyaw kayo, kung kutob ragyan may makakita sa kulikta, unya ang sukdanan sa amo kunuhayng pagkapari o pagkaministro sa simbahan, kana ragyong kulikta. O daghang kulikta, epektibo may nga pari. Wa na gani kulikta, di na may epektibong pari. Pagkaluoy. Nga kamusad, nakakita sa kamus panginahanglan namong mga pari. Ha? Uy, orang inyo rag yung kaugalingon, muduo lag yun mong pari, basta ting bunyag na, ting kasal na,
Pero inighuman ana, wa nay labot ang pare, di na kamaong mutambag, di na paminaon ang tambag sa pare, unsay buhaton sa mga binunyagan, unsay buhaton sa mga kinasal, hala, file dayog divorce, divorce dayon, separation dayon, din agyon mananghin og pare, din agani maminaw sa pare. Abortion dayon, laygit dayon, kondom dayon, nya magpakasal kay gitawag ang pare. Kalimtan ra ba usahay ang stipend? Okay ra gina. Basta ayaw kalimti ang gisultis pare o ang ritual sa atong sakramento nga mao'y mo pahinomdom nato unsaon pagpuyo sa kinabuhing minyo kay maunay pag-build up sa Church of God. Tanaw sad mo oy, buta-buta mamudiha. Kamo mga bana, nakakita mo sa inyong asawa, unsay panginahanglan sa inyong asawa, o ang inyo na lang yung kaugalingon, inyong nakita na kanang imong sugal, kanang imong suyop, kanang imong inom, mao na lang ginaimportante, o ang imong asawa mo, palagani, piti dayon, singhag dayon, buta ka, buta. Kamusang mga asawa, kakita mo sa panginahanglan sa inyong banyo? Ha? Ala, wakli dayon, hikap lagamay, wakli dayon. Yang muhikap nga to silingan, suko sa dayon. Buang-buang kang asawaha ka. Hikapon ka, wakli. Yang muhikap nga to silingan, suko. Ang samang ka, are you torturing your husband? Ano na? Kamong mga ginikanan, kita kamos panginahanglan sa inyong mga anak. Wa mo mahibong nga nung addict ay na sila sa cellphone o sa computer. Wa mo mahibong, ana. Basig wa na mo'y time sa pag-istorya-istorya, pagpakigduwa-duwa nila, sa pagpaminaw nila, unsay ilang problema. Kay kamo busy kayo pangitag kwarta. Kwarta na lang yung inyong gipangita nga mao'y makita nga kaayuhan sa pamilya. Pag-spend og time, pag-spend og emotional relationship, joy and pains with your children, basigwa na ninyo makita. Nya dayon mo gumbol, ang akong anak, adik ay sa cellphone, doon na ba kay time para sa imong anak? Da. Hige. May pag mo report na lang ko sa slot. Oh, ang atong SBF dag na natay halin nga niabot nag 23,169. Ang atong nahibilin 36,831 slots na lang ang available, tag 500 pesos per slot. Nya naata ani a 16,000 slot challenge nga tag 8,000. Nya na nasatay 16 slot challenge. Atong pagpakad ang namalit nini para nis atong kumbento. Ang ato sang paras kapilinya na nasa tayhalin nga na 892 kaslots. Napay 5,108 kaslots nga available. Tag 1,000 pesos per slot. Para ni sa atong part 3, part 2 dito nga project sa kapilinya, katong pagkuhan sa grounds, pagpanindot, o niya ang part 3 na ninato nga MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Kanisiya, gagmay ra kay nig kantidad. Daghan kay ta, pero usahay, dili ta makakita, dili sad ta makadungog, og ang atong priority, lahi kaayo. Apan kun ato ning tinud-on og palit, labi na gyud karon nga para ni Mama Mary makakita unya ta og talagsaong kausaban sa atong katilingban. Mao na ang nahitabo sa buta, iyang gipatalinghugan ang tingog ni Jesus, nakig-istorya siya ni Jesus og nahimo siyang modelo sa pagpahimolos sa dako kayong grasya ni Jesus. Nakakita siya sa daan padong sa langit. Daghan ato wa kakita sa daan padong sa langit. Ang ato ragyong nahuna-hunaan, nakining daan, atong gisubay, para ragyos kalibutan.
nga ang kalibutan mao na ni ang atong langit. Always remember na kita unsa man mga pilgrims. Nakasuway na mo pilgrims or tourists. Tourist ba? Og turista gani ka or pilgrim ka, di gyud ka mo standby diha ni anang maong lugar. Unsa may imong buhaton? Ha? Muagi. Mutanaw, mo picture, muagi. Asa man gyud ka padong? Asa man padong? Adto gyud ka sa imong home place. Asa ang imong balay? Adto gyud ka padong. Kita gibuhatas Ginoo gikan sa langit, gikan sa kasing-kasing sa atong amahan. Ang langit sad maosay atong destination. Niagi ta aning kalibutan isip pilgrim way nato padong sa langit. Muna ingon si buta, magtutudlo gusto unta kong makakita. Niingon dayo si Jesus, lakat na ang imong pagtuo, mo'y nakaayok kanimo. Og diha-diha nakakita ang buta, og mikuyog kang Jesus. Kinsa man si Jesus nga gikuyogan, the way, the truth, and the life. Asa padong? Padong nas langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, tana, kuyog na ta. Ana, ha? Sige, manindog na ta katong muanto naglangit. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios nga amahan nga ablihan niya ang atong mga matas pagtuo aron makita nato ang iyang presensya ug malaomon kitang muingon, amahan kaluyi kami. Amahan kaluyi kami. Nga ang simbahan mamahimong mahayag nga iwag nga mupadayag sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga isip buhat sa kaluoy, kanunay natong pangitaon ang mga gitamay, ang mga sinalikway, ug ang mga wala gihigugmaa dinhi sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga sama kang Bartimeo, hugot kitang musali kang Jesus ug musunod kaniya subay sa dalan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos maghiusa sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, sa ingon muambit sila diha sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga si Halang Dong Teofilo Kamumot, isipununta sa Ginoo nga takus, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, makakaplag na sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluyi kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan namo nga langitnon, puna kami sa imong kaluoy ug grasya. Dawata kining among gipangamuyo diha sa mapaubsanon nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasa ko kaniya.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig panghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among magbubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Alay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari
mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Ilabi na gyud ang mga kalag nilang Monsignor Rudy Villanueva, Father Glicerio Diosana. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Fernando El Rey, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo mananging hari ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, sa kaluwasan kining sakramento nga nagligon kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang healing power of Jesus. Nya mahitabo rani kung ato yung makita kanunay ang presensya sa Ginoo diha sa tanan niyang binuhat, labi na gyud sa atong kaugalingon o sa atong isigkatao. Nya musunod ta kaniya na magpanaw padulong sa langit, dili ta maatats aning kalibutana. O salamat sa mga nag panaw padong slangit nga nagsigig tabang nato dinhi ang namalit na tog slats. Padayon tagpalit og slats ang atong SBF Dag, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, tag 500 pesos per slot. Unya ang ato sad nga MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, para ni Escapilinha de Fatima, tag 1,000 pesos per slot. Nya ang ato sang DSAP, nagpabili ni siya nga open, tag 500,000 pesos niya, doon ay 25% interest per annum. So, gapadayon tarong trabaho sa atong kumbinto, ang elevator, muna'y atong gitrabaho, o finishing touches sa atong opisina, niya napayubang mga ginagmay facilities na lang. Generally speaking, mga nanatas 95-96% accomplishment. Ang Byronon na apatas mga 55
3.5% atong nabayaran itaw. So ato lang yun ang padayonon ha, kay mga kuan man ta, mga sakop sa simbahan. Karon sang Sabado, iampo nato ang atong Children's Congress sa buntag, sugod sa alas 4:30 sa kadlawon hangtod mga alas 10 sa buntag. Mga 1,000 ka mga bata ang atong gi-expect nga moanhi, pero mga almost 1,500 ka mga bata ang atong giatiman karong tuiga. Unya, ini kahapon ang atong Santa Cruzan karong Sabado magsugod sad sa mga alas 3:30 hangtod na sad sa misa inig ka alas 6 o nga igamayng kompetisyon sa atong mga sagala. Na ang atos ang misas para sa Children's Congress alas 6 sa buntag, so medyo panganda mudaan kay inig ka Sabado, medyo mataas-taas ng atong selebrasyon anang adlawa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagabahan kita karun, mga anak sa Diyos, namulahan kita ang tanan sa iyang inisyon. At unay ko ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karunong sa iyapon. At unay